Human gipailawom sa state of calamity ang Siargao ug Bukas Grande Island sa Surigao del Norte tungod sa sobra semana na nga walay kuryente. Mupalit ang Surigao del Norte Provincial Government og generator sets alang sa 134 ka barangay nga apektado. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa uwahing anunsyo sa Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco as of December 10, wala pa gyud nakita kung asa nga bahin sa submarine cable ang guba nga mo'y hinungdan sa sobra semana na nga power outage sa Siargao Island o Bukas Grande Islands sa Surigao del Norte. Gani gipailawom na kini sa state of calamity. Kapin 36,000 household wa pailabot ang mga establishmento ang apektado sa maong power outage nga nagsugod niadtong December 1 tungod sa naguba nga submarine cable. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, sa Surigao del Norte Provincial Communications and Public Information Office, kuhaan ang 26 million pesos nga Quick Response Fund alang sa pagpalit og generator set. Tag-usa ang 134 affected barangays sa Siargao. Hinuon gilaumang mahatod adlaw Miyerkules, December 11, ang 4.4 megawatts nga modular generator set gikan Lanao del Norte. Duna sa ilaing 8 megawatts modular generator set gikan sa Aneco ang laumang i-deploy sa isla sa December 18 ug dugang 4 megawatts sa December 20. Anaa sa kapin, 16.4 megawatts ang laumang musupply og kuryente sa naasoyng isla samtang ginaayo ang guba sa tinubdan sa kuryente. I-schedule na lang ang generator set sa mga apektadong munisipyo. Let's say, for example, magkakalapit na grid ang General Luna, Pilar, and then Dapa, and then another municipality siguro, Del Carmen, ganyan. For 6 hours muna sila, then mamamatay, 6 hours naman dun sa 4 other municipalities, public na 6 hours. Parang ganyan po yung rotation niya. Nanginahanglan pasab daw sila og dugang technical expert nga mo-dive sa ilawom sa dagat aron masuta kung unsa ang guba sa submarine cable. Ilabi pa nga kusog ang sulog sa ilawom kay amihan. Yung Siarelco pa lang po kasi yung technical experts that came in, and we are really hoping for more input from the national government also. May mga moves na pong gagawin ng provincial government soon para po makakuha tayo ng additional technical experts. Nabalakan na sab sila kay samtang nagkadugay ang problema, nagkadakusab ang lugi sa Siargao kay apektado ang turismo. Mga travelers na who are backpacking, kasi most of them prefer to stay in homestays, and not all homestays have gensets or access to gensets. Isang luxury resort lang po at ang kaya talaga ng 24 hours kasi 2-3 yung standby gensets nila. But yung ibang resort, even if they have gensets, pinapatay sa every 4 hours kasi kailangan mong ipahinga yan eh. Nag-issue na sab ang DTI og price freeze sa mga basic necessities sa Siargao aron dili magpatuyang og pataas sa presyo ang mga negosyante. Ako si John D. Esteban, 1 Mindanao.